Tanawa naman, huwag mauban ni. Tanawa. Hoy! Ha? Mama nang hikot yun, oh! Maing hapon sa inyong tanan. Sir! Kuday si Kuan. Natahasan diri. Naga-checkpoint ra ba karon wa mo kabantay. Murag overloading irada boss. Di wa man laing good motor dito. Ha? May masakyan mo dito ba? Oh, pila ka buk? Isa, dua, tulo. Sir. Isa, dua, tulo, upat. Oh, overloading na kayo, overhang na. Sa namoy mga bag. Wala sir, wala may bag sir. May dala. Asa man day mo madto? Dara sa unahan. Unahan lang. Magunsa man mo sa May unahan? okasyon dito Ah, ba? may birthday sir, May birthday ito. Ha? May birthday. Na birthday? Yes sir. Nya unsa maning overloading man mo? Sir, man sir, okay ra man sa sir. Ah, na masahiro ka. sir. Okay. Kana ba? Mo ito musulti mo kaya Yes, sir. para kuan Sabi ba? sa motor sa Naikarier sir. Oh, Naikarier ba? Masahiro day mo. Masahiro ay yun siguro kay na may PC. Tama sir. Okay, ro ka sir no. Alaw lang kog lisensya nimo sir. Nakay lisensya da sir? Kuan lisensya? Na sir. Na. Tanaw lang na ko Kita. pinuli. Oh, anak. Hindi na. Hindi, tanaw daw nato sa kamera. Sige, okay man di ay. Okay ra sir, kapkapan lang sa tamo ka isa-isa. Ano sir? Basta na may mga dalang kutsilyo ba, mga dili maayo diha. Lisensya ra yung sulod anak sir. Telepon. Unsa ni sir? Telepon ra ni sir. Wala sir. Puspuro na. Sir, kap lang ko sir. Surabilon ko kap-kap, babae man ko. Sir, Hindi, siguro pwede ang babae kay Ha? Wala pa yung mga bag sir? wala yun. wala man midala sir. Wala yung may dala. Wala yun midala sir ba? Unsa lang sako ma'am? Wala sir, bugas sir. Ang bugas na sir, ihatag naman sa birthday ba? Sakura na. Ako lang tanawan ma'am, dahil di mo pwede makalakaw manggudog. Sir, bugas. Bugas sa mga sir. Oh, bawal sa matanaw sir. Bakit mo mabusdik sir? Asa man tong manok? Uy. Tay di kong papa ato ba? Kasabaan di kong papa, gipabantay ra ba ko niya atong manok niya? Asa man tong manok ato? Uy. Uy, di ko maapsan ni papa. Uy, ulit tos papa ron, maapsan di ko ato karon ba? Asa man ko to pangitaon? Uy. Siya ra po makabuhi to. Grabe man tong hinikot ato dito sa balay. Asa man gyud tong manuka, oy? Asa man tong manuka to? Mangutana tingali ko sa mga silingan dinhi, oy. Ug asa to na? Asa ba sigakita sila ba? Mangito. Ganina naman ko pinangita. Oy, kapoy na kasi baklay ba? Asa man tong manuka? Oy, siya ra pong makabuhi to. Asa man kuha nagsikot ato? Patay jud kung papaano niya kag uli niya ba? Eh, boss, bawal na matanaw lagi boss. Kaya gikan na umayo boss ba? Alam bang sa ko ni usari kay Kaya na boss. Ay boss. Isa kadai lang tanawan. Boss, kinekta na sa kong papa boss. Uy, yun na. Bakit lagi ni? Kinekta na sa kong papa ba? Kinekta na sa kong kay. Kuha na niya. Kaya regaluhan ba? Anak ka bugas. Parisag bugas boss. Bamay sir. Isa na ni. Ha? Ako boss. Latag sa papa lagi. Hatag naman na sa dito sa birthday was birthday. Birthday ba? Basig kinawat ninyo ni ha. Boss, oy. Dilo oy, grabe pa ka. Ito na kinawat tao boss. Oy. Kung may mga awat. Yang papa ni sa bungero. Nagkakita makaw sa kinawat. Kinawat ko boss. Basig kinawat ninyo ni ha. Boss, Ito na may boss boss. yan ang manok. Sige. Pre, nanakot day ka? Duty ko ron, ako'y naka-duty manggudlon dito. Oh, grabe ka. Ano sa magka? Nangita ko sa kong manok ba kay ganina pag ito nawala ba niya kasapan di kong paparon ba kay muli to ron mapasan ko ato niya wa yang manok sa balay ng hiniktan. Siniktan? Oh, hiniktan ganina pa to nawala, ganina pa kasi pangita ato. Boss, pili na mi muna ka. Kaya lang, ako ko'y kayo sila, kaya lang.
Piniktan? Initan ba? Kaysa. Dami, payar mo ako ng sako? Ano man pre na kay nagtanikan manok? Ay, manok pa ilang dala. Wala boss, sakong papa na. Pasag. Ha? Kapapa man Pasakan na magagyaw-yaw mo na boss. Tanawa daw ma'am, huwag mauban ni. Tanawa. Hoy! Ha? Mama gyud ni, mama ning hikot gyud oh. Ano day mo? Ano day ma'am? Uy, ako adyo ding manok ni. Sa inyo ha. Ano man ako? Ay, boss. Kawat man day ninyong Ano trabaho. abot ni sa inyo ha. Katitidyo na boss, katitidyo. Ganina naman ako sa panitaan ni, kasapaan ko papa ani. Boss, pareha man na sila manok. Kawat din. Dagan magparehag manok boss, pwede din na ya. Kaya kaya dang tao. Oh, mo na nagsuko sa boss. Masayro ako. Kawat man day ninyong trabaho. Lisensya ba? Di na masayro na ko. O sini pala kawat mo. Lisensya lang. Dagan nagparehag manok. Kami kabalo imo na. Masayro na manok. Dai. Kami kabalo mo ng manok. Lisensya o ipapriso tam unsa man. Ginawa niya. Tanawa, damay no akong lisensya ani trabaho ninyo. Ditidyo man oh. Ibili na ng babae oy. Bilin jud ako. Bilin mo isa Sa sa babae. Lisensya. Awa ra akong lisensya. Pwede mo cellphone dabi picturean tani kay i-post tani sa kuan. Ngi, tanaw mo dire. Bilin jud akong lisensya. Tanaw. Oh, proud pa kay mong nangaw. Dungan mo ha. Kaming 5 kawatag manok. Among giangkon nga kawatan mig manok. Boss, siya naman to kawat mo. Badala ra na sa mo. Kamong tanan nagkuan ganihan ang Ama gi kanimo jo. Sige na, sige na. Tanawa ang trabaho Okay. kay. Aminaw ba? Sige, dungan mo. nagdala. Kaming 5 kawatag manok, dungan. Sige ha. Ready, 1, 2, 3, go. Kaming 5 kawatan. Ako na din siya nagikawat ang Boss, gisugo man imo kaingon. Kani kuhaan na dito sa poblasyon. Saan ang tiraron nga akong lisensya damay man. Dayjo man ang manok oh. Problema na na ninyo. Daga magkapriyan ng manok. Pasi na. Kawatan ayos. Naay manok na. Ayo gani man kay naapsan minimo diri. Mayo kay parino kay nang dakop ka dinhi kay kung wa ka na dakop-dakop dinhi ah. Wa gyud ko ni naapsan ning manukan ka ganina. Kulaka na ko paparon. Kay nagtuo ra baya pud kog iyahaw ra pud tong manok. So, manghilabot man sila manok noon sa man ni sila oy. Sige. Sige. Salamat kay pare ha. Ako ning ihikot pa ba. Paparon.